Hello mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Na ako'y napalit nga musical instrument na usa ka bass guitar. Kay usa man ako ka musikero ug bahesta sa usa ka banda kaniadto. Apan kay nagkapamilya na, medyo nilaylon ako sa pag-apil-apil og banda. Ang ako karon is pangbalay na lang ug kuyog sa akong mga kabanda nga puro nasadnanay mga pamilya ug mga trabaho. Pang pastime na lang ninamugod tungod kay hilig sa musika. Ako lang ay share ninyo ang akong bagong napalit niya bass guitar, ug unsa ang quality ni ini, labi na ang iyang tingog ug iyang mga hardware. Pero bag-o una ta magsugod mga kabisdak, kung hilig ka ug mga ingon ani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ni ini, pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw usab kalimot sa pagpindot sa subscribe button ug notification bell, para mapahibalo tika kung na ako'y bagong video nga i-upload, ug mamalihog na lang sad ko, sa pag-like, ug pag-share ni ining video nato karon, para daghan pud ang makakita ni ini, daghang salamat. Di ara mga kabisdak, mao ni ang akong bagong bass guitar, nga napalit lamang nako sa kantidad nga, 5,000 pesos lamang. Dito ni nako napalit sa Lyric Music Store sa SM City Cebu. Maong barato kaayo ni ang presyo, tungod kay syempre, Desyembre man, buwan sa Pasko, ug daghan jud ang mag-sale nga mga tindahan. Ug syempre na ay gamay nga natigum og Christmas bonus, mao nang nakapalit jud ang aktor ninyo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ako usang ipakita ang iyang prebes ni ini. Naa siya'y gitar cable og kuyog na diana ang tulo ka guitar picks og alendrens para sa adjustment sa truss rod og pag-set up sa bridge, di lang makita tungod sa kagamay. Naasad siya'y guitar strap. Ug ang last kay tuner, ayos na kaayo ni mga kabisdak sa iyang presyo, nga naanay pakapin niya mga ingon ani. Comment down below na lang mga kabisdak. Ato anang ablihan ang gigbag sa maong bass guitar, ug ato anang tanawon. Mao ni ang Severo Bass Guitar Brand, usa ka precision bass guitar nga naay model name nga PB1T. Ang maong modelo kapikat version sa original Fender Precision Bass Guitar Brand. Mao ni ang iyang mga specification. Ang iyang wood body nga gigamit kay poplar. Sa iyang neck kay naka maple satin finish. Sa iyang fingerboard kay naka stained technical wood maple, 10 inches radius. Sa iyang frets, gigamitan kini og medium nickel frets. Ang gitaod nga pickup ni ini kay ceramic pickups na split coil P-style. Naa siya'y duha ka volume knobs, 1 main volume, 1 tone volume. Sa iyang bridge kay gigamitan kini og fixed chrome zinc bridge. Ang iyang scale length kay naa sa 25.5 inches. Comment down below na lang mga kabisdak. Abi ninyo mga kabisdak ang Severo guitar, usa de ni ka Filipino company nga ng gama ug mga musical instrument, ug ang mga parts ni ini ug mga materyales gikuha sa China. Ug ang kumpanya nag-focus jud sa playability ug good specification ug abot kaya nga presyo. Ug ang eksklusibong gabaligya og distributor ni ini, ang kumpanyang Lyric,
Usa ka music store nga nagbaligya pud sa mga sikat og mga branded nga musical instrument, sama sa Yamaha, PRS, og PB. Og believe sad ko aning Severo guitar brand kay ngano. Sa ako lang ha, karon pa ko nakabantay sa mga review og mga ning gamit niini. Nga mga ilado og mga big time musician. Tan-awa lang unya dinhi sa YouTube og sa Facebook page sa Lyric Philippines, og sa Severo Guitar mismo. Diin makita nimo ang mga sikat nga mga artist nga ning gamit na niini. Para nako didiay pud ni matabas-tabas ning Severo Guitar brand. Karon na to ng testingan og unsa ang kalidad sa sounds ni ini akong Severo PB1T Precision Bass Guitar. Ako usa ning setupon ha, para matarong ang intonasyon og ang action nini. Hulat lang. A few moments later. Unya unsa man mga kabisdak okay ra ba ang kalidad sa sounds ni ini? Kaysa tinuod lang, para nako pwede nakaayuway. Pang entry level jud, og bahin sa handling niya, di man lisod tapyan, basta matarong lang jud ang setup, labi na ang action og intonasyon ni ini. Di na pud ta mauwawan ani og makatukar ta og stage. Kamo mga kabisdak, nga nangita og mga budget meal na mga musical instrument, sulay lang pud ninyo ang Severo brand. Adto lang mo sa duol nga Lyric Store branch diha sa inyong lugar, na aman gani pud ni sa mga online shop like Shopee o Lazada. Comment down below na lang mga kabisdak. Daghan kayong salamat mga kabisdak, sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.